Kaman manas liba ka di dala man. Basta ay zilian kan. Kaman. Okay. Say. Okay. Patong ekse. Takidong karati. Anak plastik sakit. Halping bangkis katan. Betar tokan kangit. Ekse now chan makaplan mi brotas kaldi puri kiram patberi hokan tur ba sabi ki mas may perbat orang kana termudas ki hoste Minas dia bat. Oh, say. Kaman. Say bal mas nang pambaisu. Sami libay aniyay tu. Ay kaskiyan sa liyan. Kapal say mo sa may dangpat. Kapal sika o yes fasya. Say. Ako yes fasya. Say. Sa bitan bitisok. Say. Sa dang mo daw ekas bop yay. Ekas mas daw ni bopi. Ekas mas daw libay opi deko. Say bal split say mo hambal. Ibay sa say mo nok siya hambal. Say. Wakawin. Come on. Say. Ekse pa bela, kanu pakela takan ko chau, tabay latay ko taban ng raibo, tapay teka ko sa manong raibo. Say, anak ano libay, o pindi ka, metiyala, sa kamlata sa mga ng libay, o pindi ka. Say, come on, say, sa buhay lang ka arang, say, tapos tarik na arang, ng pagsiyang sumanunaw, may damos na wiso. Ibay sa say hat mo say ayaw main yung patang dapat say mo daw nagkong angkan say yes na sa kan ekse now chan ay magdataw paklan may tapang maekas dos na bang kalken ni mainit eken ni payala nalasan so say na ekas kalamitan eka as optan now dipeka as yepalibay ay as dan now di best Mayam di besta bandala egas bos may bu yung mas daw buya bakawin si makjong depo fa inakalibay bat anlu sa liba kan sa mo sulu sa liba kan sa mo sulu ikaya di sos eti bos si daragan say bos say darabu say bos bat say daragan say kapag liba opi say right may ibay sa mo hambal palibay pasisu patay ka mo na pagkala kung mama na mababay ko buat na ko na kacang pins magkuwi mo pensi eksen ya enda sak af dai left now ya